10:35 on the clock. We're down to our third round. Ang hard round. Ipatawag sa nato si Jelby. Jel, tawag na. Jel. Tawag na. Join ka na. Join ka ba? Nandito lang kami. Join nga. Jel, salamat kasi sa imong effort nga ikaw pigi mo tawag tapos imong time karon ba? Okay ra yan. Mga gabi niyan pagid ka. Agay nagsakit akong kilid na pod. Akong bagtak da. Nakagiingon? Okay ra. Ay, eto na, Jel. Unahan na to kay dagang kay nagpungasi ning mga question nila dani sa kuan. Eto. Hot seat gel space inyong mga original hot seat question. Ready na ka para sa ilang mga pangutana? Pwede ka mo pass ani ha? Sige. Sige. Sakit na po akong kilid na napagit siya di minhod. Hot seat gel. Master Pops. Si Tanzini unsay gana ni JELJEL kanang gamitan og tang ang iya ha? Or siya ang mugamit og tang para sa hotdog? La? Titiral. Asa man? Amat lang kay kaon-kaon siguro na iyang ano. Ako. Ikaw mo gamit og dila. Next. Unsa imong pinaka-awkward moment in public? Awkward. Pinaka-kuan siguro ni embarrassing, no? Kalibangon. Ba? Lagi, muna pinaka-hate na ako ba? Mamugnaw ra ba dayon ang kuan? Mamugnaw. Ano mang gyud oy. Asa ka mas confident? Asa man ka imong gusto? Virgin nga lalaki or dili na virgin nga lalaki? Why? Okay naman, bisag-asa. Bisag-asa? Basta plaster lang. Wala nagdi virgin or virgin pa? Go. Di ba naman? Yeah. Good eves. Greet na ko. Okay. Walay password. Okay. Dito to sanay password. Hot seat gel. Kinsay nakauna nimo? Huh? So second lugar ni siya. Unahan siya di first to. First mo yung nakauna. Pass? Pass. Sabi ko sa inyo, mag-question gani mo kanang iyang maansiran. Hot seat gel, unsa nga lugar ang nahimong Miss Universe sa year 2009? Trivia. Nag-trivia. Hot seat question, manggod. Di na tinuod, master. La. Nado kay gistorya nga dili tinuod. La. Katong na hot seat gel, be? If you're a tree, what kind of tree are you and why? Nara, why? Because Nara stays and comes to the struggles and hardships life brings. Ladies and gentlemen, candidate number 5. Ipahilom sa na imong iroba. Sa boat. Hilom na
ipahilom na ina. Shh. Ay, baka na si Master Popi. Hilom na. Ano man ka mong mga girl nga gapa hard to get manjud mo. Bisan og naa na mo'y gusto sa boy. Og kung undangan na gani sa pagpanguyab, magmahay-mahay na dayon. Anong ingana man mo mga girls? Sa bebe mo, aron ignon dili easy to get. Tao ra lugar. Yes. Yay! Gida nga dili ningon nga ako ko easy to get. Oo, yes. Gisugot na katak. Toy, hilom sa toy. Mo apil gyud magpasikat gani si Toy-toy eh. Unsay imong feeling while gakaw girl ka? Kamulog breastfeed. Pero ambot lang kung na-genie mo. Okay. Unsay feeling? Di ka ganahan? Ganahan? Grabe ka ganahan. Hindi ka ganahan? Honest lang siya. Tukoy! Badlo na sa nabi? Bogi sa kay saba kayo na. Grabe, lanog-lanog dani sa MOR ang iyang voice. Tibuok, Mindanao. Tibuok, Northern Mindanao siya nagkuhan aw-aw. Nanapod. Jel, bogi sa na Jel. Silingan o day. Silingan? Pwede ka mo ato dito sa katong walay silingan? Sunod sa CR ba? Dara ko sa atop karon. Sa atop na? Haba kayo eh. Jel, eto na. Good evening, Master Popi. Unsay mas ganahan niya the way sila sa ilang BF, sa iyang BF. Ipasulod ba or gawas lang humanon? Asa humanon? Dito sa sulod or sa gawas? Gawas. Jingjing of Salay. Saba, Toy. Kinsa man na iyang giaw-aw, Jel? Huwag ako maguro ni. Ikaw, manday na. Marag na ni Maho, nagsiguro ba? Ayay. Madi ka na, di ka sa gawas? Oh. Ayaw gawas. Kinsa man rin nasa sulod? Sulod lang, sulod. Okay, lisod ka diya sa gawas, basin na makakita sa imo ba? Wala nagagkalit ba? Bantay ka. Kami mapasanginlan. Na nakasulod? Ato lang na sa CR, go. Palag mo lanog. Ito pa, be. Hot seat gel. Asa ka mas maganahan sa imong ex or sa imong present? Present. Oh! Say present if your name is called. Present. Jel, nakatry na ka og sa mas bata pa nimo? Wala. Wala pa, mas magulang gyud dapat sa imo. Okay. Samok mo ganing ira. Jel. Yeah. Kanang imong gisuot daw karon nga kuan ba? Ano nasa ubos ba? Ikapilan naka ana nga gamit na. Wala na nimo na sagad atong Hindi ko kabalo. wala. Wala.
Wala. Wala. Ako pa na lugar. Ako. How many orgasms imong makaya? 20,000. Ay, salida na ni. No ko. No ko, ha? Lima. Unsa? La. Unsay na? Orgasms imong makaya sa isa ka round. Tawag balik. Your number is not a number. Naglama-lama ka. Yung letter na imong gidaya. Hello, Jel. Hello, yeah. Pila daw ka rounds ang imong makaya? No ko balo. Nakabalo. Kaya ang tulo? Yeah? Kaya ang tulo? But, Wala siya idea, mga milya. Sa isa ka week, ikapila ka From Mira, babae niyang utana, ha? Sa isa ka week, ikapila ka magunsa. Mag-partner. Ika-8. Ika-8? Sure ba? Di na may mutuog yun, ani ba? 7. Ika-7. Love you. Everyday. Storya mata about love. Nga ka-try na ba kag armas nga ga-abs-abs? Ha? Naka-try na ba ka o nag-abs-abs? Kuya? Naka-try na kag na yung mga abs di ay? Naka-try na ba ka sa kanang mga motel? Wala man, kuya. Wala. Wala. So balay ra giday ka. Hot seat gel, lovely. Akong pangutana gel, dapit ang pinakiliti kung romansahon ka. Pinakakiliti nimo nga part sa imong body. Yeah? Pinakakiliti nimo nga part sa imong body. Ilok. Malamang. Unsa imong ganan? Pina-harsh or pinabitin? Harsh. Dali ra ba ka mahuman kung Dali, kuya. dali ra kaayo? Na denday? Your most unforgettable nga quickie. Sakit. What is your most unforgettable nga quickie? Hindi po. Pass. Wow, kadungog. Ay, diretso na ta sa atong third round. Gusto na ko nga, 11 na ba niya? Gusto na ko nga mag-greet na siya. Sugdan na nato atong first question sa sa final round, which is the hard round. Here we go. Stop. Saba sa iro. Oy! Toy! Saan ba yung problema, Toy? Ka gusto mo man? Toy, ha? If you were invisible for one whole day, unsay mong kumuton sa mga lalaki? Ang puwet or ang you know na? Ha? Ang you know na? Ba?
Ito na. Second hard round question. Unsa ang inyong gakaunon para mobalik ang kusog nimo gikan sa grabe nga kumbate? Saging. Saging. Unsa? Saging? Sabi giday mahilig gid kag saging, ha? Ganina si Ming mahilig og saging, ikaw karon na pud. Og saging. Third hard question. Up. Sa tingin nimo, kailangan ba i-big deal ang luag na? Big deal. Dili naman. Does it matter kung luag na ang sa kababaeng? Dili. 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 Mag-matter. Okay. Ito na ang fourth hard question. Up. Para sa imo, unsay pinakalami nga gid na buhat sa imo sa opposite sex? Unsay Pinakalami nga pwedeng buhaton sa imo sa opposite sex? uyab. Dili, pwede po dili uyab. Lambingon ka. Ha? Lambingon. Pinakalami na lambing. More. More pa ana unsaon man na? Pwede lang mga dira. Lagi pero unsa ang pinakalami? Unsa specifically? Specific. Uton. Hmm? Uton. Kumuton. Ang dani sa bumper. Ang kamot. Ang kamo. Ang kamo. Oh, may imo. Ito na ang fifth hot seat question. Up. Palihog. Dare ang nakabutang dani. I-action diha kung ginaunsa nimo pag oral sex sa imong partner. Wala mo makita. Pero kailangan nimo buhaton. I-describe sa amo. Muna. Nagunsa man ka nagluhod, naghapa. Higda. Igda. Nagtakilid. Tugban. Ha? Agin. Nagtambon. Tapos so kuan lugar so nag-imagine ka na naghigda pud siya. Ayan. Tapos sige daw bi. Unsay buhaton? Mauro to ya. What? Imong gibuhat? Oh, muna. Honestly, Ay, to the best of your ability. yeah. Thank you. Ang sixth. Stop. Unsay pinaka-boldest or pinaka-daring nimo nga nabuhat while texting or while you are online? Isa mo na. Diba, say ga text-text, mag-partner or crush, ana. Unsay imong pinaka-daring, pinaka-horny nimo nga nabuhat while texting or online? Nagsinasandog. Katong wala gyud nga makita, walay makita lain nga kuan. Anak.
Asa ato bi isend daw sa ako da. Bayan. Anyways. Muna iyang pinaka-boldest thing nga na buhat. Seventh, hot seat. Galawayan ba nimo or dili? Lawayan. Lawayan. Daghan? Yes. Dahil mandili. Lagi no. Good kay para shoot. Maayo nga pagka shoot. Wala makana iya. Tawag sa balik bi. Patawag sa nato siya ha. Sa nato sa atong 8. Here we go sa atong third to the last question. Up. Unsay makapa-turn off sa imo during sa kanang ginahimo ninyo? Letter A. Murag tuod. Wa naglihok. Letter B. Giop ang suga. Oh no! Letter C. Di kabalo mo kiss. And letter D. Gaagpas walay foreplay. Unsay makapa-turn off sa imo? A, B, C. Letter A? So, letter A? Murag tuod. Walay gibuhat, nagulat nimo. Letter A? Letter A. Sige. Bawal ganon na. Sa second to the last, walay pass gid mga pamilya as promised niya. Stop. Pagngalan og tulo ka buok. Tulo ka buok kinky things. Kabalo na ka unsay kinky, di ba? Favorite nimo nga kanang kinky nga something lami nga mga butang nga buhaton sa imo in bed. Buok. Pinaka favorite nimo nga gabuhaton sa imo in bed. Number 1. Gitikon. Gitikon. Ang moto o di mo na kinky ang gitikon. Dili na kinky oy naon. Dagan na kayo nagreklamo sa ero. Lagi na sabak kayo. Bitaw, sige. Sige na kay kuha na ra Manil. Second to the last na. Fun. Girl. Lawaya. Number 1. Lawaya. Lawaya. Ang iro ko nakatsabot. Okay. Then, ikaduha. Iduot. Ay, isulod. Isulod. Ikatulo is Iduot. hindi pwede ipawalwag. Circles. Anyways, muna gid ni ba. Okay, so moto ang primero lawayan. Ikaduha kay pasulod. Ikatulo din kay iduot og samot. Samutan pa. Ang last question of the night. Yay! Stop. Ito na. Unsa ang imong hala
Unsa ang imong i-describe ang time nga hapit mo na sapon. Say na itabo di ay. Ha? Wala na lock ang door. So naa mo sa isa ka place, di lang ta magsaba kung asa ha. Tapos nag-ready na. Nanay nahitabo lugar. Pila na? 100. Sure. Ikapila na nahitabo. Ay, katila. Mga sa third round na? ay, sa round. First. Sa first round pa. So, unsay position? Dog style. Dog. Ayaw. So, nga na. And then, wala na lakan. Nga naman sa dinyo laki? Nalimot. So, wala na lakan. Kinsay ni sulod. Friend. Unya, na-shock. Na-shock. Na nagngisi. Nagngisi. Babae, lalaki ang friend. Wala. And then, kabad-kabad mo o tago. Wala. Wala. Wala yun. Nigaw. Ako pa ata ni Solan niya. Padayon lang mo. So, nihunong lang mo kalit. Tapos ano siya, ay, sorry. Gawasan din siya. Then, padayon. Wala mo ningon, Brad, pakilaksa, Brad. Diyos ka lang. Or gipaningot na daan. Ha? Gipaningot ka ato? Wala na niya. So, nagpadayon lang gid lugar. Grabe na gid kayo. Nice! There you go! Jel, 30 hot seat questions. You survived! Yan, salamat sa imong time and then you can greet your friends now if you want. Gusto ka mo greet sa imong friends, dili? Gusto yun. Namin ako sa karon. Sige, katong friend nga nakasulod. Na to. Oh. Sige. Ayun, greet. Go, greet your friends, go. Yes. Greet lang ko nilang B, Juday, Glidal, Evelyn, Maria Fem, Maricel, Marchaisa, Ate Rose, Ate Karen, Ate Evelyn, Labitan Family, o sa tanang taga BSU, o especially ka mga maka. Ito, dama. Mora to? Mara to. Yan. And because of that, kajut lang because of that, you have to repeat after me. Kaya nakuha man nimo nga walay pass. Repeat after me. State your name. Hi, my name is... Hi, my name is... Is? Ito. State your name. Hi, my name is NODADO. Pak Ganern. Ganern. Kinerico. Kinerico. I survived. More sa gabi. Thursday Tambayan with Master Popi. Thursday Tambayan with Master Popi. Who's next? Kinsa imong kinsa nga friend nimo ang imong gusto ipapil diri? Ala. Kinsa? Si
si Arame Macas. Arame, are you ready for the challenge? Arame, come on. Arame the rate. Magulat ra Arame sa imo. Dadagan salamat, Jel. Nalingaw, salamat. Mas nalingaw ko. Salamat ka sa imong time, ha? Kung sa imong buhaton pagkahuman. Tulog na. Sure? Basta na pa kay gusto buhaton. Arame. Salamat kay San Angel and sana mauman ka sa imong pag-school and sana mas mo kuan pa mo mas loving pa ang inyong relationship with your boyfriend. Salamat po kayo sa mga nag-text sa atong hot seat questions, sa mga nag-chat og sa tanan-tanan nga mga nakibilar sa ato na minaw karon sa MOR 91.9, my only radio for life.